So, babe, mabali na kag eskwelahan, inig third year high school. Di na dito pero magkita ni. Mao na, babe. Pero sige lang, good. Ayaw ka bala ka. Magtaksa na ilang good ta. Kabit tayo mga cellphone. Bantay mo na kung inisan, babe, ha? Babe, love ka ayo ka. O dili gina mahitabo. I love you, babe. I love you too. Ay, kanimo, May. Kasayo, gini mong nag-uyab-uyab, oy. Ma, pang-inspirasyon naman sa good na. Dili ba ako laagan, ha? Pasa nahitabo nga, nagkuyog ning Jean nga na uli mi gabiin na kaayo. Bantay bitaw. Eman ha, second year high school pa lang mo. Mga bata, pakaayo mo. Ma, nahibaw ming Jean sa among limitasyon. Salig lang good na ako, ma. Nagtuon ba akong tarong, ha? Nya, dagko sa ko grade sa akong report card. Wala may mabuhat pa ni Papa mo, ana. Ang amo lang, nga ayaw gyud mi hatagig kahiubos si Papa mo. Pagtarong gyud. Lagi, ma. Kulmaan ko da. Wala ba ko'y kaila din eh. Mauna mo tingalin akong room. Excuse me, mo niyo ang section amethyst? Yes. New student ka? Oh, Okay, wait. Akong i-inform mga to advisor ha nga new student ka kay para mabutang ka sa imong permanent seat. okay. Get inside. Okay, class, quiet. We have a new student here. Introduce yourself, everyone. Hello, good morning. I'm May. I'm a transferee. Ken, nobody is sitting beside you, right? Wa! Okay. Miss May, you can take a seat. Okay, thank you. Hi! Hello. Kapatid mo! Sige, magtutok na ako. Sige, smile. Ka-weird, pianin niya, uy. Hi! Pwede mag-share ang table? Ha? Oh, sure. Feeling close kay kuno. Bitaw, gusto na ko makikamigan ni mo. Oo, gini problema na ako. Aron saan nga, na ako'y kakuyog-kakuyog for me ba? Ako din si Celine. May ito mo pang ano? Friends na ta ha, May? Sure. Buyog! Hilom mo! Hilom! Kasapa ko aron nga naman akong classmates, uy. Hilom! Day! Day! Apil na mo din eh! Halingaw kay mi dire! Hilom! Ha? Ang sama na, ang ano day mo? Di mo ganagan si Ken og buyog, mong amo siyang sungugon. Basta wa milingaw kay amo man na siyang pahilakon, good. Onsa? Ilagong inugong din, sir! Ilagong itabagan tanan! Ken, okay na. Ako na lang ipagasapan ka na. Ay pagsigila kay mabatian gina sa imong naong si Miss May ng imong tapat. Nayo, gwapa ba kaya na? Gwapa kay si Miss May. Guwapa! Babe, imingaw kay ko nimo. Saon, tag-sarang kita makita. Maulik babe. Ano, kumusta ba na yung pag-eskwela? Nanakay mga friends? Nanasad, pero dili kayo tantong daghan gyud.
And dili sad kaayo na ko feel. Ha? Pero nga naman. Ambot na tao. Nami usa ka classmate, babe, nga retarded. Makastorya man hinuon siyang tarong, pero mailhan gidi mo siya nga doon na siya diferensya, uy. Unya? Sige siyang sangugon sa akong mga classmate. Hangtod nga mong hilak. Paluoy na lang gud ko. Mga gibuot. Babe, relax good. Di lang tayo mag-iskot nila. Mangitaan tag ice cream din small na. Ako ilibin mo. Kaya tagam ko kwarto ni Papa. Ken, doon ako'y palveron. Ganat ka? Sige. Kanaan ko, ana. Iman yung tulo, oh. Kay sige naman kong taon ani sa amo. Iman na lang na. Nga ron tuluman. Para I love you. Oo. I love you as a friend. Migo na ta, ha? Sige, mi. Kanaan ko, amiga ta. Okay. I'll give you 40 minutes to do your sit work. No cheating, ha? Ken, nganong imo mang gihikap akong kamot. Kinuo ko. Iyong ginisilpi-sil akong paa. Ken, excuse ha. Mag-CR sa ako. Sir, excuse me. Mag-CR lang ko. Unsa? Gihikap ni Ken imong paa? Ngano ka musulti ganina? Nakulbaan lagi ko. Dili sa ko gusto ang katawaan na po dyan sa itong mga classmate. Kaya ba akong may kalibutan si Ken sa ang gibuhat. Musulti lang ko sa itong teacher bahin ani aron. Ibalhin na lang ko og laing lingkuranan. Duda man sa ginako day no. Nakana si Ken na ibog na nimo. Kadlok kun maibog ang mga retarded no. Uy, makuyawan man sa taon tani mo day. Uy, basig unsaon ka ba? Day. Okay, class. We have a new arrangement sa seats, ha? Since me is nearsighted, ma'am, so I have to transfer me to another seat. Okay? Dili ko masagot. Ay, dili. May, take your new seat. Ilalagay na siya mag-wild basta di matuman na yung gusto. Okay na siya karong taon. Ingon si Celine, nangita ko ng mama ni Ken ako. Ano ka? Oh, tuaras niya. Naglingkod sa bench ng among skulahan. Duulo na ako. Ikaw di ay maoy May. Kita, nga no? Dahil nasayot kong naibog ang akong anak ni mo. Tugod kay ikaw ba yung gisigihan niya giskot? Dahil mo hangyo, kubi. Dahil ba kung nakasabot ka sa sitwasyon ni Ken? Tita, dili sa pagpanghilabot tuon sa man ha. Concern lang ko ni Ken. Kaya ba ako matingali ka nga permisyong sumugon sa mga classmates? Ganong wa naman lang ka nagkuha og tutor tita aron mag-home study na lang si Ken. Gusto na kong ipa-feel niya nga dili siya lahi, May. Gusto kong mabuhi siya din sa kalibutan nga normal, pareha sa ubang mga bata. O buhaton gid ako ang tanan para lang sa ikalipay sa akong anak. Ilabi na gyud karon nga. Ganaan na sa stage 4 ang iyang sakit. Unsang sakita tita? Leukemia. Doon na siya leukemia, May. And gitagalan na iyang kinabuhi sa doktor.
May nahibaw kong buotan ka. O nakasabot ka. Maumuhang niyo ko ni mo. Ayaw lang palayo niya. Makasabot ko kung muli kay kaniya, kung hikapo na kaniya, pero please lang. Ayaw palayo ni Ken. Sabta siya. Dahil tahangyo ni sa usa ka inahan nga malipay ang akong anak sud sa panahon nga gitagal niya sa doktor. Tita, Dalias panahon, babe, no? Walang ibawi nga second year college na balita. maugid, babe. Oh. Oh, si Celine man nga nawag. Wait, sabi ba? Hello? Uy, May. Naibaw na ka? Nga unsa? Patay na si Ken. Nagpahibawa nga ng advisor nga wala ko na si Ken. Nag-inform iyang mama sa tanang teachers ni Ken. Unsa? Tita, condolence. Salamat, May. Mutanaw sa kong Ken, tita. Sorry kung may mga panahon nga feeling ni mo. Nagsinalbahis ko. Nagilikayan ka. Salamat ha. Yung bisag na panahon nga dili kayo kung tagad ni mo. Pero ikaw gid mo nagtagad na ako. Usa ka sa mga tinuod na kong higala. Dili tagid ka makalimtan, Ken. Rest in peace. It's happened once again. It happens in all the... Bisag wa na si Ken. Pero para na ako, gitreat na ko siya isip usa sa akong mga friends. Bisag nahibaw kong ingon ato ang iyang sitwasyon. Sakit man para na ako iyang paggawa, pero at least, dili na siya makafeel og sakit. O nakapahuway na gid siya. Dili na lang ko to. Dagang salamat, RMN. Mao kita mga ikalan, kaagi ni May, nga taga Carmen, Cebu. Uban sa awit ngayon kita ngayon, awit nga nagawahan, Points of View. Ang mga kaagi, gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka, ugabos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamuusap mga higala at mga sukin di paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalandlaing kaagi sa kinabuhi na naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, Handumanan sa Usagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka para sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpamina.